everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Anilang ko din sa baba sa lasang. Din sa dakong bato. Daplin sa gyanan og mga tao. Ani ko magpaipi. Kay kasagaran. Ani mo agi ang mga tao. Ug ang mga ungo. Magandang nag-usap-usap sa tingin ko. Mamatay ka lang mga ka. Oh, tuwa siya. Ang akong para. Niya. Napaimutan ko na ang akong para. Panon ko na siya. Iwasan ko siya. Ay, kasi ko sambot. Doon ay bitaris ko sambot. Unsa? Ayaw, ha? Dili ko mo. Ayaw, agay-gon. Silugoy ni. Ayaw taon. Mamatay taon ko. Ayaw. Ako na ubok. Ako taon. Ay, ginoo ko. Misaka ko kabuhis kong tingkoy. Agay. Ungo day ka. Dili ko ngo. Sagad ka pala ko eh. Nawasan ko sa ubog ko ini. Ungo ka. Ungo lagi ka. Hindi lagi ko. Magbuot na ba ka? Kundi ka ungo, anong katuwad man ka? Ang agli ko magtuwa na. Gisundan magkukungo. Mong, nagpaungo-ungo lang sa ko. Klaro kaya kung naong sa ungo, no? Kita ko niya. Kita ko siya kay Haya kay Bitus Langit. Di. Ungo ka gyud. Gaya ko. Dili lagi. Ungo lagi ka. Playing saucer, galupad. Awa. Playing saucer. Ginakilas kang inan, tino. Ungo! Wala yung ungo. Tuod. Wala yung ungo. Nagpaingon diri sa ato ng tangan. Tuod ka. Ungo na. Diya ka na. Ay, kubiyay! Huwag dito ko dagan! Sakit ko sa ambot na ikot mo pa na! Ayaw ha! Tamang doon na lang wakwak! Ay, hindi mo ko kadagan, hindi! Kung di ko kadagan! Patay na ini! Nabalay! Doon lagi siya! May mukamang na ko! Ay, patay! Paitay ni! Hindi! Wamat ako masakpis ungo ganina! Nasakpan niya! Sabahan niya ng ungo ay! Nasakpan na kinuha ko karon! Ryan! Hain mo ka sa mga ako, do! Ikaw na pinagkaingon nini! Do! Ay! Usap ni akong nadasmagan! Gabitay man eh! Yun na pa! Hikapon ko ni Bi! Humok! Murang nagtinais, ero! Kabahaw lang si! Ayaw daw kong gana, ha? Kaya umo pa siya ko! Migo ta! Mga umo pa ta! Lamini mong kano! Ikaw sa lami sa kanon! Di ikaw laming kanon taon! Baho ko tuba! Baho ko hata! Nag-inom ko mistisa! Ayaw! Usaman! Ayaw, padulay mo na unaway! Ay, kung budo, dili! Sokol ko ni mo! Musokol ko ron! Sokol ko eh! Ay, kaunta ako tiyan! Wadiha ko tinai, wadiha! Ay! Ibo ko silupan! Buhi ko! Lubos! Patay na ko ini! Dili ko ang nagbuntag ini! Sasaho sa slugoy! Ang nananggal! Gisakitan! Misulikat ang mga mata! Yang nangamba ba? Mga hobi doon! Mahobi ko, boss! Ay, agay.
Wala. Patay na ko ini. Pero may gani kay napatakilin ko sa pagkahog. Buhi ko eh. Buhi ko klaro kayo. Milagom na ko ini kadlok. Nagasiga man yung imong mga mata. Huway pamilok. Napatay na ko siya. Napatay na kong mangtas. Dapat niya! Ay, ibiyan! Namakuli mo na. Pero salamat. Nibalik ko ni mo. Lamat taon dong. Agoy, kasakit. Isabot ako na ikaw si Opa na. Ikaw ha. Barog na diya. Marunong ka. Barog na. Gilubot pa ko ni mo ikaw ha. May kay ka mo tira do. Sige na, Lugay. Barog na diya. Di ko ka barog! Gigunitan pa ko niya, oh! Tabangi ko din dong! Tabangi ko! Oh, ay! Wow! Buhi pa ko! Patay na rin! Patay! Kinabuhian naman ko niya! Salamat, taon! Salamat! Abi na magkusahos ako! Daghan kay igo ning ungua. Pulos pana ya buko-buko. Pana gagkataroy. Diya ka na, Lugay. Ay lagi. Kung sa mo ko kay batasan ni taon oy. Ay ko biyae dong. Magkuyog ta. Maglisod mo kong lakaw do. Ay. Sige. Pero sa dili pa ta mo lakaw. Dauban ta siya. Ha? Dauban? Og- Imo dauban ang umo sa man kasahuson tani. Uy, usa. Baraw. Nagkuha kag baraw sa imong kilido. Usa na nimo? Mao kini ang akong itigbas nimo kaganiya. Ha? O niya karon. Uy, gigunitan ko nimong buhok sa ungo. Usa na nimo? Niya. Uy. Hala. Wala yung uwang ungo. Nabuwag na. Ibitay na sa sanga sa kahoy. Lugay. Ay! Ito ha? Imo nga nang giitsan ako. Mura nagbula noon. Gasigam kaya pang mga mata ini niya. Luyok na. Imgi mo pa kog daog. Agoy. Kasakit sa kusampot nga. Naigo si mo pana. Ay! Ayaw! Dili manuwi ka! Ayaw pagsuwas ako! Mahadlo ko ni mo! Ayaw! Eden! Eden, anak! Oh, sino yung tabo mo? Lalo masigit ka! Kano nagkila ka? Kilat kay kakong dam ko, Mami Marina. Pero ingon sa dilidam ko ang naitabo. Mura kinugtidood. Sa sinugdanan sa akong dam ko, naglutaw ko sa panganod o malipayon. Apan kalit ka pinagom. Mingit kita nga akong nahimutangan. Huwag mo na ko'y nakita. Ngit-ngit kayo. Ngit-ngit gyud. Og kalit ka. Tingog ka. Adunay tingog ako na dungkan. Maghahatlog ka tingog. Anak, ayaw ka, look. Dam ko lang ang tanan. Ni ako. Andam kang panalipdan sa tanang mga dautan nga muduol nimo. Mudaspang nimo. Way kalainan sa una nga bata ka pa. O karon nga daga ka na. Way paglubad ang akong pagpangga ka nimo, anak. Sige na. Katog na pagbalik. Bantayan ta ka. Salamat, Mami, ha? Salamat? Sa unsa? Sa imong pagpangka ug sa imong pagmahal nako. Natural nga panggaon ug mahalon ta ka. Tungod kay anak ko ikaw.
Sige na, katog na. O kalimti ang imong damgo. Nagatog na pagbalik ang akong anak. Mabalik na ko sa akong kwarto. Oh, sa ka to? May minagapak sa atop ng akong bahay? Mga iling ng tingali. Yun, may nanugtok malam. Akong ablihan. Pero sa dili pa, liliun ko na una. Wait daw. Mugawas ko. Unsa ka na? May dakong baboy nga nasa bunataran. Kadako sa baboy. Baboy nga na yun. Dili tinuod kini ako nakita. Ang baboy nga na yun. Kalit kinahimong bitin. Musot kong balik sa bahay. Ano man to? Kinuo ko kakusok sa akong kulba. Ikaw! Wa ka pa di ay maliit sa akong hitsura. Hindi ka. Huwag nakasuot ka din sa kubay. Dali irang sudlo na imong Pinoy-anan, Marina. Milusot ra ko sa gamay nga lunga. Wa magsilbi ang imong gipampitay nga mga putil. Gado na'y suod nga lana. Kumusta ka? Maayo na unta. Apan karon nga nagkakita kita pagbalik. Wa na'y ayo. Gatuo kang dili ka na gyud namo makita. Nagpalayo ka gyud og maayo sa atong isla, Marina. O gatuo ka nga dili ko makaabot din higdapita. Pasag din na lang ko, Iskarita! Oh, mahimong pasagdan ta ka. Apan dili ko mahimong pasagdan si Ira May. Diha ka na! Animal! Kasakit sa imong kamot kibingkonin sa kumbukton! Ito ang kuko sa kumpanat! Niyagas ang nakukikan sa kumbukton nga imong kikunitan! Uyong tinapi ka ng dugong nga may agas sa kumbukton! Buhay ko! Buhay na ko! Buhay na ko! Kasi ka sa mapagkamata! Magbuwag ka! Ayaw ka na! Nausa mga ibong dagoy! May dakog! Magmitag ka sa ibong mga ngipon! Buhay ko! Buhay ko! Kapag na nagkatugas imong lawas, Escarita! Buhay ko! Nagkailang ka pa na ako! Buhay ko! Buhay ko! Sa panahon nga mausab ang among itsura, makaila paghihapon sa among mga kaila. Apan kung dili na mo kapugnan ang among kagutom, mo patay gyud. Aron katambala ng among kagutom mo kawa. Napunto na katugas sa imong lawas! Huwag ka na magtugkas sa yuta! Dad ako sa naimutangan sa prinsesa. Dad ako, Maria. Dad ako sa iyang atubagan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.